Hi guys, so naigaturtle lutos basak aliwaros gamay pero okay ra na. Di nato nahimuong babag para mag-unbox karon sa nakoy pakita ninyo nga sa kabutang ang nadawat gikan sa ka special person. Thank you very much. Inalaman i-mention kay di mo ganahag i-mention siya pero kay bo naman na si Janga. Si Jay hang gimin. Thank you very much. Bawon sana na pagbawas. Mauwaw gani ko usahay kay anang gusto ko mo bawas ni ba? Diya kay murag naa naman gud ni tanan manang mubawas ko ni pero ko na lang kana makahatag unta ko ni mga prutas baron or utanon baron nga na ja wa pa man gud harvest gang utanon gusto tanaga sa jang tagaan og kamatis kay mag-harvest ko nga na ja sili nga na ba nga na nga papaagi ra ko makabawas kay og material things wa murag naa na ni tanan di jud mura naa na jud ni tanan wa na ko ikahatag pa ano ko ikadugang pa panagsarap ko makita kay Tagalagyo man. So by the way guys, dakoy bag na rin nga si Jay hatag na aning bag na nga naani mga sud. Kini nga bag ray nabili na og ini. Ara lamang ko uto. Tadan! Surprise! Natay bagong vlogging camera DJI Osmo Pocket. Mao ni siya guys. Mao ni kare atong i-unbox. Actually guys, gihatag ni Nidza nga mo 2 weeks na ni. Inja wala man sa nagi-unbox kay nagpaabot po ko sa ang gi-order nga SD card kay di man ay magamit og ka SD card ni abot na ang pag SD card na hagikan sa Shopee. Ja, hopefully kaning SD card is mudugay kana may ibang SD card nga di lagi mudugay so man agang gipalit kadto jung original. So medyo nakagastos ko na ni 2,100 ang nagasturan ni unta mulahutay ni siya kay para na dako na ng 2,000. Grabe gidak-an jud ng 2,000 pero kay namatay bagong kamera sayang man ni og di magamit kay grabe ang quality daani. So, excited ka ko labi ka na musuroy ba nga na. Napostire excited pili ka naman piiza ha. So, mo ni ang kining DJI Osmo Pocket parisan si og SD card. So karon ato ning unbox pareho. Tanaw na ning naabag SD card ni narabeban mo para og sidlanan ra jaw ada SD card sa sud. So, unahan na tag SD card ipahoy ra na kay grabe kulbahin naman ni pawahin ning kulbahinam pero mo butog-butog dugan. Tiri atong ko na kay gusto siya makita kung saan na pag-unbox manundo ko na kay basta i-jay nag-unbox siya magdagbog ka jay no excited ka malanggatan naman sa ingana ja agulod na dito sa kamera na lang ka. So mo ni ato ang unahon kining gikan sa Shopee nga SD card. Kuan man gud si guys 256 na. Ang nang mahal-mahal is lang 256 pila na man siya? Mga $50 kapin. Okay, 2,000 man. $50. Taragunin lang katon. Okay. Sakay na yung suwa. Ano yung sa lain? Ano may napkin? Wala na. Napkin. So, dahil, no, Hoy, sukat. hawa di ay. Ang sama nila suwat. Happy daw na. MC21F. Bawhan, ini giputos rabutin ni ingana. Sa connection. So, mao ni si Jana naka-wrap si Ja og double wrap. Nakapiti sa kong mga kaduha. Isa. Ikaw na lang salin. Kaya lang salin. Muro dyan Sabi lang mo, akong wrap. bibiti yun. Okay. Na may daghan diha. Muna lang. Dog na og salin. So, mao ni si Ja guys. Sandex na buang nito. Mao ni si Ja guys. Sandex Extreme. Mga review dito ang gibasa ningon nga original kuno ni halos tanan ni original ja okay kuno nga na so man dito ko ning order bahalag mahal-mahal napo kay nakita ni nga ni Sandex Extreme pero kuan ra 300 dum to 400 ang na mating barato ra pud ni pero piki guro ni madre pud ta mo palit kay masayang ra inugot ng kwarta madyo man tong bahalag mahal basta kay mudugay jud pug mga pila ka dekada so ato na ning abrihan guys tanan lugdi na excuse me busog pa ko sa buwan. Okay, so mao ni siya guys. Wala na. Mao ni siya ando na naman nato ko ning kuan. Ang batang na lang eh. So next ato na ring unbox ring DJI Osmo Pocket. Excited ko mo kuan na ni. Na sealed pa jud siya guys. Gikan pa ni siya og New York. New York, USA. Di New York Cubao New York USA. Nabito po New York Cubao na dito ko nang apply sa una. New York Street. Ala ni lagutok man lang. Mao man ibitay nga na ug ganun maninda bitaw sila sa tindahan dang. Ag box guys na plastic nga gi putos na na. Wa jud ni si Japa ma abrihi.
mahal ka adyo di mi ka-afford nga ni nga mo palit ra. Kas ako maka-afford nga ni pero utangan mo agi pag home credit. Nanay silupin na, gi-cover ran og silupin ag box kay aron bitang di siya mapadyo. Ag box ra nga na display padyo na. So marag daon natas ka matuoran kay na laksi nagsilupin. Nanay, dagan ko gani nga. Ada nga naman di ay. Nga na good sa dai mo ang pangita mo na siya. Zakari murag mao na bitinig kamera. Lado ka man kabukbak sa box na. Sama na, basa mo. Okay. Daga mar si Asa sa ha, sarang ibutang dari ha. Kaya na imurag ning kuabot. Kini nga foam mo ni sa imurag protection dari, hindi ma. Luso ini dugbog nga na ag kuha nagijahang lens mo protection ang daring foam. Karang ilam, hani man ni. Osmo Pocket Manual. Wa ka manual. Isa English, agi sa NC Kwakang. Ay mabasa. Nga, NC Kwakang mag-usadang chik chik ching ching ching. Ito sa English. Bukan taguan ni nato. Duha. Zagarihan ni man ni. Siguro mo ni jang warranty card. O di ka mo gamit na ada ni tanan nagimuhang kinahanglan para makasabot kung saan ni paggamit. Pero ako na nakoy idea na ni kay sige kog lantaw lagi din sa YouTube kay one of my pangarap nga kamera pero mag-decide lagi ko palit dari kay kasagaran magudan etos Amazon. Nga jadi pag ka makapalit og wa kay kining account mahadlok pag ka mo palit sa Shopee kay sige padaan sa nimo buang na narabay karon to urban ibang seller sa Shopee padad alam tag bato rihan ni hindi pinutos pa man charger siguro na. bawa to sa unbox ug ni basic charger ni buto maka ni ron sibog ran Uy, wala man na item charger na. uy papa hala ko ni ikid ano to Charger lagi. kare ni ikid man ri kan ni wala sud kini guys bitajanan kay kamot ba yugot dari arong ag imong kamera di matagak vlog ka na dya kalitog lab ni una kay nga ni di malab ni kay mo inga na masimong kamot. Oo, masangit. Wow, nice DJI ha. Kaya na paingan na ingani nga epic. Dana malagi po hani mo po ni. Malagi ni. Tungabrihan hani ni. Sergio sa sumpa Hani sa mo, nilain mo po ma. Para asa mo po ni. Dapat isa. Ya. Kini lagi ignorante tag nga ni wata masayro hani ni pamutos mo po. 18 ito to ana 18 na. Pareha man. Na. iPhone na. Kaya ba nakudang. Ag-uni dang. Usa. Agkari kay type C man ri. Agkari kanang charger dito sa iPhone. Nasang iuli dari kuan kam di ba gas-gas. Uli dari sudlanan ba. Karon kul bahinam na gani kay kamera na gani atong kulitugon dun. Kini mao na gani kamera. Isud si og plastic puti. Hala na sa sudlanan ijang laklak. Ang problema ra di saan ni pagtangtang. Akare. Marag tanina dangan tanaw dang hukan ay dang. Kan sa sayal sa una yan mga selso na hukan ay ba? Lagi. Kuan ka? Dahil gabri ni mo ingan halala message kay rubber. So, sudlanan ra ni sa camera dere sa camera sa sud. Kaya sudlanan ni kaya mo Hala ka mo gas. lagi ka mo ra TV. Na dari gipapilit pa nga kuan ara pa jang bag-uha ka na gipapilit nga sticker. When using for the first time, follow the steps in the DJI Mimo app. Mag-download pre tag app dani nga DJI Mimo app. Kanang isud ang memory card guys. Buga na ba sa nato i-on. Brihag memory card open. Mga gigapon ma-open. Hindi binuangan mo kun inyong kagwangon. Nung naingog open. Jagat ng openan di ma-open. Sus man hinoon. Basig guntingan pagtama nang dari pinapuok. Na, kung gihapon lang at Tingnan natin. Papay sa nang card. di lagi sa ngampingan kay 2,000 ka ba ning kagwangon ni. 2,100. Tumsik sa gato. 2,000 ng kinain. Na guys na. Wala. Mao na ni guys sa gatong memory card. Ang hinaot ko yung taong mugana ni. Saksak dari sa butanganan og memory card mo ni dang. Sa kanabali. Ja tuplok gamay. Nigpiti but pasabot ning haom na si dasud sa kamera. Kami na napampi ko jintas. Jali lagi ko sa apre ko jintas. Remove before powering on. Hala sa man ni remove jud bugto ning liog dani. Ani gihapinan pag lens na ato nga brihan na. Halagan mo. Hapin. Ay hadlo kun man dang kana may liog dang. Dakare hapin pud ri sa ijahang kani touchscreen man ni siya guys ini nga naon man ni siya. Mo na itong kuwaon.
May sila na ngay. Manang di buka. Hala ka ni problema na gani tiron saan pagtangtang dani jang kusin. Asa ko nagibutang? Ay, lagnuton ra. Nga. Ay. Grabe ha idigang gibati nang kaya ko mapunggag liog sumo ani ni jang purba guys. Tanawa. Na ijang monitor dari man ni maajo kay makita ni nang jaka reason kujinta sala taguan ning kujinta dong. Kung pasalan sa ning manual ni, erong di ta mga bulok dani naman si manual pero unsa ra baga ang manual. Okay guys, so nag-change mig camera kay di aman dari gahang DJI mo up. So kani o kare katong di pa nga mga putod-putod ganina, gani. Mo ni para ma-activate agi jang app. Kare mo mari kay type C man yang cellphone. Nga dapat pang iPhone. Ja. Sobrihan ri. Ri kuabot nga na. Kuabot ri nga na. Apa man searching pa man siya. Jud mo undang lubat gud ni kanso. Charge sa day ni. Di man mo ni una siya. Lubat ra gid ito na, battery lubat ka jud. Tidaan. Charge ni guys, lubat tay siya mo di siya mo andar. Na nag-ilap-ilap siya. Kay di siya mo undi ay kay di man na charge. Magbasa sa alaman pug uskuan. Harang i-update unja, magbasa sa alaman kus isahang manual makasabutan. Karya sa man itaod datos kamera, diyan na itaod. Nga ni puro guys so mag-activate sa activating. Di mo kabasa. Okay. Cellphone rin yung gamit. Uy, hala! Wow! Activation! Kita mo na. Activation successful na. Salamat. Hala, ilhana magatang mga what? Di pa ko ka control. Hi guys! So, agahang gigamit karon is DJI Osmo Pocket na. Na stereo dari. So, activate ra gid na abi budyo ko og di ko maka-activate. So ang orang gisuwa dyan og unsay quality dani og dari sa kusina. So mao ni siya. Kalingaw pa gamitin kay ganang gamay ra bitaw siya kaadyo sa makaayam bitaw kag insa ba ni duaan ra ba ni pero dai kamera ra ito siya. Ikaw dang nalingaw pagkasi mo dang. Agad ako nga abri. Sa agda kalami dani dangkay makita ni imong naong. Inig nga na nimo kana bitaw makakontrol kag kita na mayo kamera nga kanang og lens ra jud kamo tanaw nga na. Di nimo ma-monitor imong naong sa Anjag kuano mahirap na di ay. Okay, di ta mo tanos ka lens diha di harap mo sigtar aw. Di, uy, malibat ka. Dari ka sa lens mo tanaw magyapon. Ano ka man ka sa lens mo tanaw sa nga na kaya makakunay ka sa mga viewers ni mo. So wadyan ni na mag-download ron dari sa DJI mo app. O kanang mo connect ba siya? Na? Sige, so wadyan. So, mo na amang gigamit kapag vlog ganina, mo na gamang mga kalat, ang mga box, sakuan. Kamera na nagbasa-basa ko sa manual kani. Arang baga aday siya guys kay kuan day ka language 1 2 3 na po ka language. Nagi-charge man na sa power bank. Nay gunting. Kani importante man day ni kaadyo. Ini kay mao man day ni kuan. Gamiton jud og kanang mag-activate. Hi guys, so gitry na pud na ho agid sang wide angle og unsa pay kalahian og mo hanap ba si Jaya na giswa-suwa dyan. Dari sa kusina gamang gigamit nga lighting is kuan ra kanang suga. Kay ug wa mi suga dari rangit-ngita na. Eh, kusuwatan. Oh, di ba? Nga ni rangit-ngita kadto sa cellphone guys, di ko makita pero sa DJI kit-an gyapon ko. Kay sa cellphone to di ko makit-an kay rangit-ngita man am kusina kay muram ni sugad lang. Ganahan ko. Dikilig ko. Salamat ka sa gatang dari. Grabe, no words can express how grateful I am. Harang lami kay og di unsa po kong papalit og nga di man ko maka-afford lagi og kanang makasadya og hang utang nga pa ko utang. Di pa man ko ka utang kay kuan man kinahanglan makautang ka kaning hang kumpanya nga giutangan kinahanglan humanon sa nimo ay hapa pag ka makautang og utro. Hindi pa ko kautang ngani pero salamat ka kay. Papalit ko kasi ngani pero wala mi kanon. Kay kuan ra pa sa kwarta bayin-bayin ra. Mana og utang bintahan mag-utang kay karon bayad ko 2,000 ron buwan na. Sunod buwan 2,000 nga na ba maka mainanay man. Pero lamay gud og gikas kay makas-aman wa na may tubo nga dako og utang kay dako man pagtubo.